Hello guys, good morning. So naana po may nagbaktas, padulong sa eskwelahan. Dagaan nagbot sulod ang bag ni mo nak uy. Pura magtanang burot kaayo tanawag sa cellphone no. Hi, good morning. Ato bagsad. Burot man kaayo dagam kay sulod. Sap ng baga na puno man kaayo, mura bag unsa gipang sulod ana iyang bag. Kaya pag-uli, tingnan lang maghuyos na ni. Tingnan lang pag-uli, mahuyos na ni. Paguli paghuyos ingana ra gyud na siya. Gina huyos. Kung sabar na huyos imong bag. Dagan kay itchus na siya pang dalaon, pang suksok na iyang bag. Maputol gyud dali ng baga na ba. May gani ligo ng baga na. Salamat ka kipling na. Baraton pa na, wa na putol na isa ka. Pila na nakabulan aw. Wala pa 2 ka bulan no? Ikaw na, nakapasok sa